Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon aron mahimo kitang andam nini Santos nga misa. Maghinusulo na kita sa atong mga sala. Pangayo nato sa Dios yang dakong kaluoy ug pasaylo. Kitang tanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas ko dako yamot. Sa una-una, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos. Ano yung yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon ng atong mga sala. Dadono ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Karong adlaw ato sa gihandom sila si San Cirilo sa Kamunghi o si San Metodio sa Kaobispo. Mag-ampo kita. O Diyos, pinaagi sa mga igsuon San Cirilo o San Metodio, imong gibanwagan sa kahayag sa Ebanghelyo ang mga Eslavo. Itugot sa kinasingkasing makasabot unta kami sa imong mga pagtulunan. Himo nga kami imong katawhan maghiusa diha sa tinuod nga pagtuo o sa matarong nga pagbansay niini. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Ug nakaingon si Jeroboam sa iyang kaugalingon. Lagmit ang gingharian mahibalik sa panimalay ni David. Kung ang katawhan magpadayon pag-adto sa Jerusalem, aron paghalad og mga mananap didto sa templo sa Ginoo. Kini mga tawhana mobalik na usab sa ilang agalon nga si Jeroboam, ang hari sa Huda, ug patyon nila ako. Busa nakahukom siya paghimo og duha ka nating baka nga bulawan. Hunya, giingnan niya ang katawhan. Ayaw na kamo paghago-hago og adto sa Jerusalem. Kay ani amay inyong mga Dios nga mao'y nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Ang usa niini gipahimutang niya didto sa Betel, samtang ang usa didto sa Dan. Ug kining butanga nakaangin sa katawhan sa pagpakasala. Kami adto man sila aron pagsimba sa nating baka nga bulawan nga didto sa Betel. Ug uban misimba usab didto sa Dan. Naghimo usab siyag mga halaran didto sa mga bungtod. Ug nagtudlog mga pari gikan sa tanang katawhan nga dili mga Levita. Ug si Jeroboam naghimog pangilin sa ikanapulog 5 ka adlaw. Sa ikawalong bulan, sama sa pangilin nga gihimo dito sa Huda.
Ug naghalat siyag mga mananap dito sa halaran sa Bethel, alang sa Dios nga nating baka nga iyang gihimo. Kung gipahimutang niya dito sa Bethel ang mga pari. Apan si Jeroboam wala mohunong sa iyang daotang buhat. Kundili nagtudlo na usab siyag mga pari gikan sa katawhan alang sa mga halaran nga dito sa kabungturan. Ug bisan kinsa nga buot mahimong pari, iyang giordinahan pagkapari. Ug kining butanga nakaangin sa panimalay ni Jeroboam sa pagpakasala. Busag ilaglag kini hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Sala kami og ang among mga amahan, nakahimo kami ug kasalanan, nagabuhat kami og sayo. Ang among mga amahan dito sa Ehipto wala magpalandong sa imong mga buhat katingalahan. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Naghimo sila og baka dito sa Horeb, ug gisimba nila ang usa ka larawan nga tinunan. Ug gisimba nila usa ka larawan nga tiunaw nga bulawan. Gipaylo nila ang ilang himaya sa larawan sa baka nga nagakaon o balili. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Nahikalimot sila sa Dios nga nagalawas kanila, nga naghimog dagkong mga buhat dito sa Ehipto. Katingalahang mga buhat dito sa yuta saham. Makalilisang nga butang dito sa dagat nga pula. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Alleluia, alleluia,
Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Wala madugay may laing dakong panon sa mga tao nga nagkatapok. Sa dihang wala na sila'y pagkaon, gipaduol ni Isus kaniya ang iyang mga tinun-an o giingnan niya. Naluoy ako nining mga tawhana. May tulo na karon kaadlaw nga mikuyog sila kanako ug wala na sila'y makaon. Kung papaulion ko sila nga walay kaon, panguyapan sila sa dalan, kay ang uban kanila layo raba o gigikanan. Nangutana kaniya ang iyang mga tinun-an, asa man kita mokuha og pahan dinhi nining awaaw nga dapit nga arang ikapakaon nining mga tawhana? Pila ka buok ang inyong pahan? Nangutana si Isus kanila. 7, mitubag sila. Unya gipalingkod ni Isus sa yuta ang mga tao, gikuha niya ang 7 ka pahan og nagpasalamat siya sa Dios. Humani ini gipikas-pikas niya ang pahan o gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tao. Gituman kini sa mga tinun-an. Sila may pipila usab kagagmayng isda og si Isus nagpasalamat sa Dios tungod niini. Gisugo niya ang iyang mga tinun-an sa pag-apod-apod niini sa mga tao. Nangaon ang tanan nga nangabusog. Mga 4,000 sila. Ang salin, mga nakaipos sa mga tinun-an, 7 kabukag. Unya gipapauli ni Isus ang mga tao ug misakay dayon siya sa sakayan uban sa mga tinun-an ug miadto sa yuta sa Dalmanuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Naluoy ako nini mga tawhana, may tulo na karon kaadlaw nga mikuyog sila kanako. Diha sa to Ebanghelyo mga igsuon, daghan kayong tao nagsunod kang Hesus o naluoy si Hesus. Ug tungod sa iyang kaluoy, gipangayo niya ang 7 kapahan diin iyang gipanalanginan o nakakaon ang musubra sa 4,000 ka mga tao, pero sobra gini abot gini sila mga more than 5,000 unta kung klarohon kay sa Ebanghelyo dili man apilon ihap ang mga asawa o mga anak, kasagaran maapil katoramang mga lalaki. So pirti gid ang daghana atong nakita diya sa Ebanghelyo ang kaluoy ni Hesus nga naghatod sa iyang maatimanon, pag-atiman. Si Jesus wala magpaabot nga mag-away ang mga tao sa kagutom. Si Jesus wala magpaabot nga kinawatay og paan ang mga tao sa ilang kagutom. Diha-diha mismo iyang gibuhat ang sa angay buhaton. Di lang kay gipakaon niya ang mga tao sa ilang kalag, pinagi sa iyang maayong balita gisangyaw. Iya usab gipakaon ang ilang tiyan, pinagi sa milagro, sa 7 ka pahan nga iyang gipikas-pikas. Og nabusog ang tanang mga tao, og namauli nga malipayon. Mga igsoon, nindot po ni natong masunod kinaiya sa Dios. Ang iyang pagkamaluluyon, nga naghatod ngadto sa pagkamaatimanunon diha sa usag-usa. Kita nagsimba ta kanunay o mikalawat sa lawas ni Hesus. Hinaot nga kamauputang mo atiman sa labing mga nanginahanglan, labi na sa mga gigutom. Kita din sa simbahan kada Huwebes manghatag matag pagkaon. Ang tuyo gyud nga makakaon to ang mga maglisod pagkaon o mga masakiton. Pero kung ato ang makita daghan mga gigutom, lagsik mo imok una-una kuha sa pan, una usahay makuwang hinoon tong pan ang katong mga gigutom, di na hinoon kakaon usahay. Kaya ang mas abtik mo ay makakuha dayon. Pero mga igsuon, hinaot nga aduna tay kasing-kasing mo atiman. Labi na nito mga adunay kagutom, dili lamang diastiyan. Kagutom usab diya sa pagbati. Labi na karon Valentine's Day. Happy Valentine's sa inyong tanan. Pag
Happy Valentine's, pagbati diya sa usag-usa. Ato apong atimanon ang gibati kagutom sa mga kamingaw, apil na ang gigutom sa hostisya, gigutom sa mga tao nga kamaong maminaw ngadto kanila, gigutom sa grasya sa Ginoo, gigutom usab sa ato ang pagkamaluluyon. Diya sa Ebanghelyo, gikuha ni Jesus ang 7 kapan, simbolik kayo kini numero nga 7. Kay alang usab kanato karong panahona, perti kadaghang mga tao, 7 ra kapaagi nga sigurado kayong mabusog ang atong kalag. O kining maong 7, mao kinang gitawag nato og the 7 sacraments. Amen. Palihog manindog. Diha sa milagro sa pagpakaon sa 4,000 ka mga tao, ang atong Ginoo nagpakita kanato nga ang Amahan maghatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan. Pangayoon nato kaniya ang tanang mga gasa ngayang mahatag kanato diha sa pag-ingon. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang among mga magbalantay, ilabi na si Papa Leo, o ang mga kaobispuhan, padayon nga mag-alima ka namo sa maayong mga pagtulunan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a Kami sa imong gugma. Nga sila nga nag-ugmad sa pagpakigbatok sa kagutom, magmalampuson diha sa ilang paghago, sa pagpakaon sa minilyong mga katawhan nga gipanggutom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga sila nga gigutom kang Kristo, makakaplag sa usa ka Ginoo, diha sa usa nga pagtuo o sa usa nga bunyag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga masakiton, maamumahan, masuportahan o mahatagang kahupayan sa ilang mga kabanayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga matuohong mihalina, magadangat sa tunhaing kumbira, didto sa Dios nong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Makagagahom nga Amahan, gihatag mo kanamo ang pan nga gikan sa langit, nga among kalanon samtang nagapanaw kami dinhi. Tutuli ang among mga lakang ngadto sa dalan sa hustisya ug sa kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ng atong mga halad o sakripisyo, dawaton sa Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaygo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos nga makagagahom,
Sudo nga ang mga gasa nga magihalad karon ining pangilin. Nila ni San Cirilo ug San Metodio. Ito usab nga kami nga nagasaulog sa mga misteryo sa kasakit sa Ginoo, magsunod sa among ginahimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong ngayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gitukod nga magsadya ang simbahan diya sa piyesta sa mga santos. Sa ingon nga imo kami gilig-on pinaagi sa palig-ingnan sa santos nila nga kinabuhi. Imo kami gitudloan pinaagi sa ilang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa ilang mga pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos kayo ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit si kaugalingon mikuha si sapan. Mipasalamat kanimo Amahan. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo, siya makaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan, gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, Pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka mo ang imong gingharian, matutuan ang imong pagbuot, dinhi sa iyong tamayong sa langit. Ang kalanog na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, huwag pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanana mo, huwag dili mo kami tugyan sa pagsulay, inanawasan kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. kay mo man nagingarian ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanhaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atoang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, panalipdi pinaagi sa imong makanunayong gugma, kami nga imong mga tinubos, aron ang naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, magmalipayon unta pinaagi siyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.